Mga Good Samaritan, kumusta? O karon kung nakadumdumong natong yaging mga adlaw, no, adunay usa ka senior citizen nga blind. Despite lagi sa iyang apan naningkamot gyapon siya nga magpagabuhi ning kalibutan. O dito atong nakita, no, nga iyang sitwasyon nga nagpuyo lamang siya sa usa ka payag nga bugtong mga sako lamang ang nagpalibot dinhi o napay iyang atok nga tulo. So nata, no, dinhi sa construction o hardware, no, direng dapitas may Villanueva. Dinhi nata, no, yung makita ang area. O karon, no, mosulod nata dire kay dinhi ta magpalit. O karon, no, ang sintag 330. So 330 lima tong paliton dayon lansa din tumalang. So ang ato ang bayaran pinato ta na. Sa totoong tibay, 1690 sir. ito lang ang may 100% vitamin D. Iman ay kasi 12 kataas ang galbalok. Kamay mo pa na ba kung karga na nga babaw ba? O pwede rin ka mag-corn sir. Ang nalunday. Sa Morning Star, Ang bitma. sa Villanueva Uptown, 1690, no? Tanan ang ato ang so muna gikuha ni sir, no? 12 ni sir ba? Kataas ba? 12 kataas. Ya, matsada gining baga-baga para kay kuan ba dili basta-basta magusgot. Sir, ato din karga pala og babaw sir ha. Mo para tag babaw. Masigo ba nagbabaw? Kaya ka na? Kung musugot? Musugot ba ka ng babaw? Saan na niya pagsulod? Medyo taas mo kayo. So, nakita taog bao-bao. May lang musugot ni karon. Sa mga Good Samaritan, tara na, sin ka ato sulugon sa mga katawhan. O karon mo na ang bao-bao ang atong sakyan. Pakyaw na to 150. Okay ni sir. Tara. Makaya ka niwa? Lima ra na sir. 150 ba? Tira ni. 150. Gwapo ani luputon unta ni. Foto ni. Hotel. Puta lang. Eh makasabat pa ni dili luputon. Dua lang kabukod loy. So muna no, nakasakay na sa bao-bao ang sin. Gikulbanta ganiha nga kataas ba din yung 12 na sin din. But kayang-kaya kay kulba gining bao-bao da. No? Ano gingon nga kapigon pay multi-cab ang bao-bao. At least isubot picture ba. Nga 150 away problema. Okay na kay na. No, kumbati na kay na. At least nga fun good. Lugar ka na bitaw yung tan relax na ta. O sige, diato na lang ilahos, no? Sakit mabasa sa ulan ni. Okay. Kayo ni. Ako lang yung agano ba nasabot ha. Salamat sir ha. Salamat kay sir. Shout out sa mga kaila sir. Atong Shout out ko sa akong mga membro diha sa Bitimoda Villanueva. Nagpasalamat ko ani kay napakyawan ko ani para makakwarta ko. Salamat kayo. Sige, salamat sir. Salamat. Itong ikon lagi og. So nana si sir, no? Nana si sir karon. Kaabot kita kay lagi kuatong iyang area mo dito medyo lugsungon pa. Saka wala gid koy gidala to sir pero gihanga ko ha. Ikaw uptik pa mo kay kamo lakaw sa ko. Oh, nana at imong sensor gunitin lang imong sensor. At least nga magwan. Picture taking mo ta ba? Uy. Okay sa mobile. Oh, ako masawa. Ay, sir. Kataas
man kaya ni? 12. 12, Oh, taas na, taas. Oh, abi na gimo gapas yun sa baw-baw gyud. Nga Good Samaritan. No kuan na ni unsay mo ikasulti na lang. Ay, koy, salamat kayo. Dili na ko mahalos malito kang dakong pasalamat ba. Kay wala na ito magdaw na eh. Oo. Ako magdaw. Oh. Kay ang akong plano, kuan naman kanang hinahinay ra ba. Oo. Pero giabot yun ang panahon nga ang Ginoo lagi digid sagad sa tawo. Ito ba? 5 gini sir, 5 ni kabo. Sige lang. 5 okay kini dai pa lansang, di palitan ni lansang para lagi ang tako ganiha Oo, kay lansang, oh. di na lagi apil ang lansang ko. Kay Ano man? namay lansang ako dito. sige lang, kumbate, back up na gyapon na, back up ha. Ay, lansang man din dito. Oh, lansang sa sindi siya. Kay mutulog man atong lansang Lagi, lagi mutulog man. Mutulog man to. So kini kumbate na kayo, no? Kay na naman mga rounding din sa ako. In kaso nga maatupan ko lang dito kay sarong mayo kusog na maging ulan dito. Sir, matay akong gitan-aw sir. Medyo mag-isod ikaw rana. Ayaw lang kay dili lang kong pasay. Maghatag ko 100 rin. Oh, na. Hatag lang tag 100 no para sa mulibor ma'am. Ikaw lalay kon. Di atong para sa makuan kana kitong mahal. So taga na tag 100. So ano lang sir? Karon no na-accomplish na nato namo no ang task yan nimo sa tungod sa Maritan si Ma'am Miri Bayubay. Ma'am, salamat mama. Ubay na gapon. Oh. Nagtunog gyapon siya para sin. Inga na to siya ka kuan kana kitong bulawanog kasing-kasing. Tigilan kay maabot lagi ang panahon nga mo. Sensor lagi ako. Ikaw na pud ang magud sa Maritan. Kay kita say magud sa Kana mo na nakabatsada. Muna kung ganahan sa imo sir. Nadungog ko na sa imo atong niagi nang libaw tong baligo kay kana gid ba? Oo, kon ko. Kaya ako mga numero sa Swiftness kung wala pa ni sipat gabi 350 351 lang. 50 pesos. Maghatag yo ko. Ay, anong dili man. Oh. Sige, so ngani lang, diri na lang ta kutob mga Good Samaritan. Salamat kayo sa inyo ang pagguman ni atong krusada hangtod sa sunod kayon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Sa kanunay, itangag tuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.